sa Silingang Lalawigan, sa Negros Oriental, duha ka mga jail officer sa Bureau of Jail Management and Penology ang labing bagong nagpositibo sa COVID-19. Si Chelo Valiena sa report. Nadugangan og duha ka mga bagong kaso ang Bureau of Jail Management and Penology human sa duha nila ka mga sakop nga unang nagpositibo sa COVID-19. Ang resulta sa RT-PCR test, nasuta nga nagpositibo ang 35-anyos nga jail officer nga taga-barangay Kamanhag, Dumaguete City. Laing jail officer nga 41-anyos nga taga-barangay Hunob, nagpositibo usab. Muabot na sa 5 kasakop sa BJMP ang gitakbuyan sa COVID-19. Upat kanila mga asymptomatic o gipahiluna karon sa 10th City nga magsilbing isolation facility alang sa mga nagpositibo nga way gipamati sa ilang lawas. Sa laing bahin, nagpositibo usab ang 39-anyos nga pastor o gisusi asa siya natakdan. Samtang usa ka barangay kapitan sa Dumaguete City, nagpositibo human mugawas ang resulta sa iyang RT-PCR test. Gisusi karon kun asa matakdi sa COVID-19 ang 65-anyos nga kapitan nga gi-admit sa pribadong tambalanan. Mato ni ABC President Dione Amores nga gi-lockdown karon ang barangay hall. Nagtuo si Amores nga dili atol sa ilang tigom natakdan ang opisyal tungod kay wa nay laing kapitan nga nagpositibo. Gi-isolate na usab ang mga tawo nga nakaduol sa kapitan. Samtang giangko ni Mayor Felipe Antonio Remolio nga dito sa iyang panimay nagtigom ang mga kapitan apan misubay gihapon sila sa health protocol. It's not time for criticism, sir, Ferbic. Ato ang buhato na to. Let's ano bang dili ta magulat kung kinsa sunod na pod. Budlay, wala ta kabalo kinsa. So kung naalay pa naghiusa sa komunidad, sa syudad, sa munisipyo man asa manggali. Hopefully maka-maintain tag bisan order. Siguro gisiguro gyud na mo nga sa na social distancing na atay gakuan ta og temperature na automatic man atay temperature kaning scanner o kitong alcohol before ka mosulod gihimo na nila. Sa pagkakaroon, moabot na sa 276 ang total COVID-19 cases sa lalawigan. 13 niini ang nakalas. Moabot na usab sa 188 ang total recoveries, samtang 75 ang active cases. Chelo Valiena, Balitang Bistak.